Peru. Mayong mga adlaw travelers no, nata diri sa padulong kita dinhi sa atutag Jinsan ituyok tagikan sa Cotabato diri padulong ta kusog kay ulan no. Ni-relax ko kay kusog kayo ang ulan atong makita nga ang ulan dili basta-basta dinhi sa Cotabato. Nata diri sa lugar sa Ampatuan no. Anata lugar diri sa Ampatuan. Mo ni ang mga Ampatuan nga mga lugar. Nata dinhi nag-travel. Kusog kayo ang ulan, muraog dili nimo makaya sa pagbiyahe. So standby tagamay mga kabarks no. Kay ang atong travel layo pa kayo. Gikan ta sa Tagum, Davao, Digos, Bigsayap, asa pa to? Dito ta sa Kawayan. Hangtod nga naabot ta sa Cotabato. Cotabato na punta, libot na punta diri, no? Relax ta gamay. Magikan na punta diri pa dito sa Sultan Kudarat. Yeah, diri na punta sa naanan ta diri karon sa lugar sa Ampatuan, no? Ini Municipality of Ampatuan. Mayong adlaw kanyang tanan. Ang kalipay walay bayad. Munang samtang napatas kalibutan atong pahimuson ng panahon, no? Atong kalipay nga goal kayo kaya ako ray usa diri nagtuyok-tuyok sa kadalanan o adunay mga kusog kayong ulan no, dili makita ni mong ulan, kusog kayo ang ulan diri. First time pa nako nga travel diri Tagum to Davao to diri, first time tanan no. So mayong adlaw kanyong tanan naata diri nag-relax ta tungod kay kusog kayo ang ulan. O ang kuyaw ani karon kung asa ko magabian kay layo pa kayo to napay layo pa kayo ta mga tag munok siguro magbasa kita ni karon kani ang atong buhaton karon magbasa kita o maura to dalay ko ng Diyos. Hanser traveler muna ang inyong kauban saka kapunon ang atong oras karon mga alas 3:43 lah, alas 4 delikado. Kita na ulanan, daghang salamat sa tanan. Mayong gabi sa tanan no, nata diri sa Pulo Bulok no. Nata diri sa Pulo Bulok diri sa Cotabato no, padulong na tad sa Jinsan. So naabot ta karon sa alas 7:30 kapin no, milibot ta gikan sa Digos, Kidapawan, no, Bigsayap, Kawayan, Tikit, dito tanya Cotabato, dapat dirita sa Isulan, ya dirita sa lusot diri sa lusot diri sa diri na Pulo Mulok. Layo kayo dito sa Udin Sultan. O layo gyud kayo ang ato ang biyahe. Munang nalipay kog dako nga ang tanan nakakita niya mo palit ko karon og short pan kay sanina kay basa kayo ko. Ako ang sanina gikan dito sa Ampatuan no, Ampatuan og dito lang taman sa atong ngayon akong gipicturan. Kusog kay ulan dito taman og karon basa kay ko. Og nalipay kog dako nga nakabiyahe ko diri no, first time pa gyud ang ako ang travel. Indot kay nga lugar. Nice kayo o peaceful kayo. Makita na to nga the best kayo nga lugar. O first time pa na akong travel, sukad-sukad diri sa Marbel, lapos sa Marbel no. O Coronadal. Lapos ta diha. Libutan mo nang kapoy-kapoy gid kayo muna nga mugay gingon nga ang kalipay nga imong ipadayon nga way bayad hala sige. O kumato na ta karon sa dito sa Jinsan. Og mo ni ang ilahang gaysano no, dire sa Pulo Mulok. Nice kayo, nindot kayo. Og magpatubil ta karon sa kuan kay
Wag layo gyud kayo, layo gyud ang atong biyahe. O daghang kay salamat mga travelers. Chandler ningaw. Chandler ning sakit-sakit sa kalawasan gyud. Salamat daghang kayo. Kalay ko ng Diyos. Mga travelers no nata diri sa Jinsan City. Ata diri mora og nindot ang ilang night din sa Jinsan. Muna ang SM sa Jinsan City, muna ang ilang SM no? Nindot kayo nga lugar no? Jinsan City no? Muna ang atong makita nga SM sa Jinsan. Ako kayo lang SM. Kung masulti rin sa Jinsan, murag ngit-ngit nga lugar. Ngit-ngit siya o dili kayo siya hayag. Murag the best kayo siya nga kuhan, pero murag ngit-ngit gud siya nga city. Wala ka sa dili kayo siya hayag sa mga street side. Murag ang Jinsan, murag design siguro nga ngit-ngit siguro ang ilahang street side no? So limpyo kayo, ngit-ngit lang. Mana nga kung kinsa katong matog Jinsan, laglag mo giragmay, the best kay mo ni ang SM sa Jinsan. Salamat kanyong tanan mga travelers, God bless. Mayong buntag mga travelers no, nata diri sa Digos. Ang ato ani lingaw-lingaw lang para pawala sa kalaay. Nindot kayo ang akong biyahe. Adlawon ko nigikan, so ang weather init pagamay no. Ang atong oras karon sa military time 1955. So daghang salamat sa tanan nga nakiusa kita sa Kalipay ug Kalinaw. Naa kita diri karon sa Digos no? Digos Club. Wala nga kung mutuyo ko diri sa Jinsan ug sa Malita Bansalan Cotabato ini kuli. Kani ato na ko na 169 kilometers to road trip. Enjoy your life. O daghan kay salamat kaninyong tanan. Padulong kita diri sa ato ang Kalipay no? Diri padulong Digos, diri padulong og Jinsan, Malita Bansalan Cotabato. Ito Padabaw. So daghang salamat kaninyong mga travelers. Og maayong buntag ang Ginoo magaban kanako kanimo kanaton tanan. God bless. Kausa tagrambutan ani kay pinakadabis siya para indot ang atong power dili ta patagkaon mga prutas na pinakadabis.